guys, good morning. Ngantanin sa tinughong ang bulan. Ngantanin sa guys. Mo na man pamahaw tinughong nga pinabas ka og buad nga haul-haul. Mo ni kamo pinalit nas Domingo. Ato nakita tanlan na nay no. Mahaw taninjo. Ato ta ilajiyan. Karong adlaw guys, birthday ro sang pagumangken mo nang maglaag mi karon. Gawa sa sila mga sedad ko kay nagkuan man. To ilajiyan. Tapos kan Monday. Tapos kan Monday gunahan sa kayakay dapat alis siya na guys nga sa na. Kayo naman ma. Ba aron makatuod ta. First time po na makatuod to silang lugar guys. Kayo naman. To sa mong binaji, first time na makadto karon. Kay birthday ni Gian ika tulo ni sa katuig karon. Birthday mi Kim karon nila kuya kapitanan pag mi. Ha? Nanay. Kita-kita na to guys kay mamahaw sa mi dari da. Haul-haul og nilugaw nga pinabaska. Eat na day. Yummy kayo. Yummy. Sana all. Sana all. Yummy. Mau tanin so guys. Kita-kita rataan sa. Sis na bang yummy tinughong bulan. Wow, lami kayo. Kita rataan sa guys siningkat to na mo. See you. Minsan man ka ni Gian ini kabutad to. Ilabay. Minsan man ka ni Gian mag-greet ka og happy Tuyo. happy to you. Kahapon man gad guys nakakita ni si Zaog kanang hay nagbitbit og. Dahil nagbitbit og cake. Kay ba mo ni sa si Zaog dahil ni nakita nagbitbit og cake guys. Ha? Isa man ang bitbit. Hindi man to nagbitbit ning labay. Ingon man si Zaog, "Mama, nanguhit si Zaog na guys, isa kong ipalingi. Mama, ano man, nay happy birthday to you." Sus ginuko guys agka to man ang cake, isa nakita. Kita ko ila. Nakita lagi ko nja. Kita ko nja happy birthday to you. Bayos. Napag ko ng juice. Pastilan. Tagdi kay mangi mo. Might di man meron. Napay cake. Dito sa napay juice. Eat ka. Juice. Kita-kita ratad to guys. Ang babay sa lang. Kita-kita ratad to. Kilit na. Ang ganda. Kung sa chocolate. Nada kay chocolate. Wapa ko kilit. Wapa chocolate. Wapa abot. Wapa ni abot. Wapa ko no ni abot. Kaya pa da. Kaya pa ate sipin mo. Karga pa ka ng ate. Alate kay ba na just Kim. Ala, gimong dimples binaglamlam. Kita ra taon sa guys ini humana magpamahaw kay mo adto na mis ila ha. Mo to mi og kan humandi karon. Birthday mi. Birthday mi sa pag-umangken ni ka third birthday ni Gian. Kita ra taon to guys. Ako sipti na oy. Teka mag-eat na ta. Kay kanon na sa natang haul-haul das iring. Tapos lajian kami sama ang magmangken birthday sa ang pagmangken sunod na bidatong na naka-red magnapod mi guys ha? Ito na buti na mga bukid-bukid sagdanan man nagila ha guys, mga kuno na kajawaan. Anong ina man kajawaan pa? Mga tao dahan ko. May mga taong di mamatay. Ha? May mga tao dahan di mamatay. May mga tao di mamatay. Ho, pastilan mo dai kuno ina nagkajawaan guys. Kaya may mga tao di mamatay. May taong sa. Dako na mga tao dahan gijawaan guys nga nagligid-ligid. Guys, hadlog agaganan pastilan ginuko. Tagbangan. Oh, Maria Josipat abangan. Isus inuko. Ya ko ni ma. Wow, nice ang untod guys. Ire na pan miagi guys. Sapa ni. Buwa man ni ska langitan. Ano guys? Abot na mi guys ti adari lajian. To sang pagumangken, mo birthday karon. Mi dari mo ilibot taris ilang lugar. Ya maris kabukiran ginuko orang kabiura basi dari likod. Wah, nice kaaso guys.
Happy birthday, be. Be. Psst. Yan. Happy birthday yan. Pilan may mong edad? Ha? Pilan may mong edad? Nabisi guys, ang birthday boy na. Nabisi. Na. Pilan na may mong edad? Ha? Pilan na mong edad? Busy ka ka ng cellphone ha? Be, i-greet si Gian o koan. Happy birthday la. Happy birthday yan. Napangi. Uy, hala to yung tujuk-tujuk guys. Grabe yung lami. Saan niya yung balong? Manok? Wow, sana all. May manok Bisaya guys, di ah. Favorite ng bayan. Char. Favorite ng Bisayang manok? Tagka. Hala. Lamia ka jugkuan guys. Di ah, Bisayang manok. Grabe. Orang lamia ka dyan na yung sinugbagan sa guys. Mga antanin dyan dyan. Char. Napud. Sana all. Lelitson. Litson na po. Impas ka dyan ng mga hyblaran. Naman. Manghod guys. Okay? Ano guys, aron dami ka to gitujek-tujek guys ya. Wala. Hindi sa deko do. Karabing lajo ang manday padanilong. Di man ipadalim dari kagianan guys. Grabe marumang ko kahagbengan sa motor mo. Sus, pastilan. Na guys, sarang ka-view di ah. Unsay tawag na ng lugar agab? Mo kuno nay kajawaan diha guys di ah. Bawo nganong inon man sa kajawaan. Ako ni taong gidawaan na sa una bang Gisidlag panuway. gidawaan na magligid diha. Ah, taga asan to tawhan? Taga dani. Mo di kita grani. Mo ba? Na kuno ikuan diha guys, kanang naitaw nga magligid-ligid. Kapot sa boss di maimsa. Magsige ligid-ligid adto si Za. Mo ba? Gidawaan. Mo na jay lugar guys nga kajawaan to just buntod mo ra malagig na yung mga bahay si babaw pa. Nga may mga dagang magbayad ka mga kamali. Na di mga kuan diha. Manag 14 ka kabalig. Luway nagpadyo. Upat ka kataon naman. Na diha day guys na nakunoy kuan guys kana diha kunoy taw dihang gizawaan sa magligid-ligid kuno ni kabot kuno das ubos tegdang kuno dana di kuno maunsa di sa ka mo de sa ingnan sa kajawaan diha guys na kajawaan kuno na lugar kuya wa man lugar kay ingnan mo kajawaan pastilan view ra bad ta guys na view ka azo da nay kuan sa to si babaw nay kamalig dito 14 kuno kabuk kamalig diha kuya wa uy sa upat ra kabuk taw na madyo namuing na sa may nambeje atong uban na mga buntod gilibutan dari buntod dahan ang mga nice ra badjud nga ang kadyo katukaran pig kaadyo to tapod dara gilaha taga dari man ag na asawa sang manghod jang side sa jang asawa kabidjan pero taga duwero sila to gizang mamas duwero kari gaji guys ti panit gaji ada na panit gaji ada na guys dara guys ang nag-birthday dia irong istrikto ka adyo lagi di lagi mo tan-aw kag kumaligid lagi ka diha ikaw ka jud dara guys ilang lumpia grabe lumpiang jiyan ga pay pansit pay bangus guys paklay na o dinuguan kari may hangganahan ka jud biko tambos kaburi pisaging ya ka jud kare ka jud guys dia guys ang ni ka jud son cake hala na kuan man nag cake na tunaw dara guys ang cake ni Gian dara guys ika third birthday ni Gian karon Salamat ka mga yan nga ikatulong ko naon ko tas pinong sa presto matag sa Pasko sa kalawasan yan dasa as mo pinapasingan man yung mga hikay kaya gabi na katagal sa daghang mga buwan na tanan ang pinali ko sa mga ganun sa mga Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you.
Isa pa. Yehey. Yan. Yehey. Luda kandel day. Ipa deupud grabe pa nang. Guys, na naglitson. Naglitson guys. Asa na mga kuan bisita? To na guys ang mga bisita to. Subos. Mahila dari. Pada to. Diyan na guys. Di pwede manguha dari kuan panit. Narar lami ang panit. Iliya dali day. Kami na litson pa rin sa kuan bulang hoy guys. Hoy, isa itong gibuhat dala. Halag mga naw, mura ng mga naw giring. Isa naman mo. Hindi tayo gihugasan na ilang truck. Uday, igib na ni Jian, day. Ayaw mo na isa? Ayaw mo na yung pangayon ni Jian? Ang kakakagyo, dito mag-eat na ta, mag-eat. Wari, maapilong, nelong. Guys, tayo buko juice, tiya. May akadus buko juice, guys. Hoy. Hala, grabing lami akadus panit, guys, tiya. Panit rehe ah. Sina. Tiga. Basta na ilit so lami sina parisag bulang buwi. Guys. Kit antabi. I-post na be. Ansa ka na tantos lang nason. Son mo diha ya. Dala, maligyan. Parisa na ba to? Parisa. Guys, mga antanin yung panit di ah. Ano yung ganahan panit? Panit. Dahil na. Panit ba? Dahil na, bali uto na. Oh, dahil mo. Uto na. Uto na, dali. Iserti na taron na. Unya guys, nga antayin yung litson. Parisa na taog. Bulanghoy. Diya guys, lamiri paris og litson diya. Ano mo? Ngan pa. Dito. Dito ta guys, diya. Nga pansit ah. Og lumpia. Nga na sila. Namin ang bulanghoy. Kapay kuan guys, buko juice. Daga birthday di nagsige magtanghak-tanghak og soft drinks. Hoy, pastilan soft drinks may giinom. Pagkaan diyan na. Birthday boy pagkaan larli. Piliya dali day. Cheers. Cheers pag mga batang gagmay. Kuno Day, piliya. Kin soft drinks man. Kin katurang juice kin to na may juice to guys. Happy birthday nawa man ag 3 na tangtang. Kim kumbati. Hala, agang tiil guys na tagak-tagakan naman dag icing, nabuing na. Kumbati. Kumbati Elia, grabe si Elia guys na nawagi kam nag icing. Hala, diara gisang cake man jud kuno ija ha guys. Icing kuno ija nahurot na mag chocolate nga gi toppings ag icing na pizza ha. Nuko kuno bataan ni. Na guys. Hulit na ang chocolate. Dahil na guys nga antanin yung chocolate. Ang kulit. Icing na oy. Na chocolate. Niya, arang daghan ka yung lamaw. Iliya, dali day. Lamaw ko no. Hala, pangaso yung mga ati Jamila. Puno ni ganiha guys, nahurot nag-ininom. Pastilan. Niya, lami akadyo kay daw man dari kalubihan. Nandaghan naman yung laglubi na Nandaghan na kadyo lubi dari, wala nga tumbas bagyo. Kem, dali Kem. Nanamaak, nansa na mong naong. Bata guys nga, buteng ko na isa ha. So, mura nagmao. Hop, hinay. Hop, sus, ginoko. Tabangan, ning kamot tin taon. Ako bi. Kulang. Okay, then na guys, tay buteng niya. Butangan no guys. Karong bugnaw.
Wow, lami kayo na mga antanin so guys. Day lamaw. Dali. Lami ka so guys kaya rang inita daris buhol. Init tapos buhol guys, ya. Dami ang mga lamaw. Ayaw na. Lami kayo no. Ikaw kin. Lamaw kin. Dali. So, grabe. Pag human sa kaanog ka ng kuhan, guys, cake, nag-inom na po darig lamaw. Kasi, guys, ang lamia ka, do lamaw. Guys, mga tanin jug lamaw, ya. Lamaw para sa tag-init. Yehey! Yummy, yummy. Ikaw, sana all. Yummy, yummy ko na, yummy, yummy. Lamia ka jug, guys, kaya rambuk na, wah. Alam may nabili niya. Ang kuhan. Pang pabugnaw. Dapat di idea guys, dahil bulang huy ito ah. Kaya bulang huy, kasi mukha bulang huy. Oh. Na guys, naghan ng bulang huy dia. Sana all, ang lami ara bagajud. Dahil mga adyo ko bulang huy din ng agha. Ikuli. Dapat yung biko dia, mau na lang may nabilin sa biko. Ito, badyo humuta. Mau na lang may nabilin sa biko. Bila manggi, banatan kanina. Ha? Jadi apa dai guys dia? May nabilin dia? Dai kuan, ninuguan. Atering apulot, atering parisag paitir. Kinsa tay ganahan na nagtundan di apod. Dai tundan dia. Tambal liskan. Ha? Dia guys. Jaglitson, kare na laman din nabili ning taon. Kare na lamay nabili si Litson sa ano na, simod naman naman siguro ni. Dara pa nabili dai guys, dia sinugba. Isda da mas. Aram bibuha man ka jo birthday diyan dari. Ay bulang hoy diyan kanan guys dia. Kata bulang hoy unja, biku. Hoy haram yummy dali yummy. Liya. Kem. Nakarizod guys, tayo may hangganahan dia. Karizod, dahil oh, lumiya manakin, oy. Tagay kong samukin. Si Lia, be. Ay, Lia. Wow, galami na lang, Jod. Wow, lami ka, Jokin. Wow, bugnaw ano. Lami ka, Jod, guys, pawas dang haw. Kiting init mandari, sakto ka, Jod. Ngan tarin, Jod, ya. Butang, butang guys. Lumiya ka, Jo. Kuya guys ya. Wow, kanaya kumpati ya. Muato mi silang kuan guys, kanang atabay nga arang katinaw ka adjo. Arang katinaw ka adjo arang ka-view mong dari kanang nay isang view guys na. Arang ka-view guys. Hay kanding haman. Ala de juday kanding guys. Tay Nanday kanding to nakitang Iliya guys. Hala, nay kanding injo ning kanding day. Hala, nay kanding Kim. Kala ka una mo na ka. Dali. Ano mo? Kala ka dili kay naman kada to yatabay. What's up? Mo dagan-dagan ka maligid mo. Napay mga bay dato day unahan. Nay tagsa. Na guys, mo nagiingan ni Gabriel nga kajawaan kay nako na magligid-ligid na sa una injo ning tugdang kuno na sa ubos inigligid di kuno maunsa. Nanabuang na kay gijawaan kuno na hangug na. Tinuod ba karon tinuod day? Go. May simbahan na sa ibabaw. Na day simbahan na sa ibabaw guys. Ato pibay ito Sa likod na may kajawaan. Aglujo day na may kajawaan guys. Di day kana mo gijawaan na nabuing na. To apo dang ka-view man day dato day to Wow. Nailangob dato guys to May birhen na. Anas ilawom? Danay manganaan. Wa na mo nag-anhaan. Naibirhin ko no dan sud guys. Nas may langob. Kita mo danay na nabuho na. Naibirhin ko no dan ha. May kuan na langob. View man day si Jadani. Kapugtod man day pagdulubiday. Dara kanding ingang kim guys na. Tarag ila datos Jamila to. Ang binaji. Adaghan na danay kuan day na binuungan na alami ada ni panghalingan. Uy, hana mang ijo katabay day dari. Dara katabay nila. Hana mas Ken. Wa nang himlo na pagbit. Hala, mo ni siya day. Hala, arang kadyo kalami guys. Hala, lami man day ka unlimited man day tubig day. Hala, grabing katinaw guys. Wow, arang kataw, arang man day kalinaw. Nabuang katamis ng traho.
Arang kalinaw day na siguro isda dani day. Arang kalinaw ka jo guys na Lami si kay sige agas na Di ni si hugaw kay nagsige mag-agas. Tubod ni si day no. Oh, wala ra nami asinda ni magligo-ligo. Ay di pwede mo tamak iliya kay mabasa ka. Dari. Hala grabe gid yung tinawa dari guys na. Tubod man si na lami na sa himo ano ko anday simintuon no. Ni siminto. Ha? Nay suso. Alar, naman day daghang bayad ato day. No. Sentro. No, day daghang bayad ato guys to Kapay mabasa. Enjoy ni basak day. Arang kalami kay ag tubig si agas ra day Di si hugaw kay nagsiga ra man sa agas kay na. Overflowing char. Nice lami day magama og kuan day fish pan di ba? Fish panan. Kay nay tubig lami akazo kay nay tubig guys Nasi rihawan dani guys. Arang manggajung tinawa kazo na Grabe ga. Katinaw kazo ilang tubig daris bukid. Wati. Ang butangi agnaw wati. Wati na ng awang mana. Nagkabo si kuya. Ha? Nagkabo na kaya? Dari na kuya dali na ya. Nagdami dari galon guys kay arong kausan kay arong toy daghang hugason in taon dagto. Das kuya baldi ha? Tay sa kay kuan ko na kang hilamutan imong naw mura nang kagnaw giringgi. Kuan musmos. Isi ray. Ay wakwak. Aran lo hala guys grabe pa jung tinawa guys. Allah arang nami arang tinawa ka ajo. Diri. Mainam ni dani day? Apang sabaw. Hala grabe guys arang jung tinawa buyag. Lami na sa hiluan day no. Kuanon ba hiluan sa dana sa bilibutan og kanang ingan na karon isa mahagbengan og kanang kuan sagbet. Pero grabe jud ni tinawa dari guys na. Nagsige man jud na jag tubod kay dari ara mang bukira. Ora man jud kuan na, wa jud na jay laing kuan na guys. Kanang mga buo na skilid na anas gud ng mga kanang na ay tubod. Day no. Arang bugad na day aso katamak iliya ha. Siton. Tignaw dari sa mga batang ng musmos mura nag-iring gibugno. Napud. Para man jang kaon sa icing. Kik. Ngisi. Isus gino ko na blumag ngipon. Unsa na ba ni? Goto. Arang tinawa ka zo usus ngabi. Wow, ang nice ka dari. Nice yan no, nice kayo. Uy, kabadyo abi ko natuwa. Tana. Ajo katamak na kon. Kimakon ka. Na si Sky. Na nabilin man dai sang Sky dato guys na. Lumus kaw na mo. Biog ilang kausanan guys to Magkatinaw ka ajo. Basta nas bukid, darang gazig kazo kahindok pag mga tubig. Basta res mga tubod-tubod dingan iba. May pazig kazo kanang mga bundok dan naglibot. Nice ka ajo. Lami dito itukad guys kay na ako dito simbahas ibabaw. Karon na pagkaadyo. Tilan. Kaos na mi guys. Ha? Kamo kang TikTok, kala pag TikTok la. Wa kay cellphone? Hadi. Why cellphone ay? Manguli na taron Kim. Ha? Diyan na? Tiyaw. Diyan na ka mauli. Mingaw kang Zian. Patag balon. Balon ko nung isa ka Kim guys. Tiya balon. Ansay color? Blue? Blue ko nung isa day. Balon. Dana kay ko anak ka. Nga tag blue nga balon de guys. Nga mig blue nga balon. O dera. Kari kay hinuktan. Hinuktandaan. Kana imo ri anak ka ajo marom buntis nga balon. Nga kabote. Dana guys, ay balon nala mo ni kalipay ni Kim balon. Guys, kuya Kim bi. Mas kuya Kim. Guys, kuya Kim ng balon. Kana guys, saka mong bring home. Parot, di magudi parot. Kusi, da guys, ipalit ni Gabriel. Isa ingan ni na sa color ka, na pa. Nato na buto naglang balon. Yan. Dia lang nag-birthday boy guys, dia mura nag-iring na Una naguli sila Kuya Gael guys. Kaya di may masigos motor.
Daga sa mang dadun. Say nga na ni kusi. Tegep. Kay tegep. Aka ni guys, tegep. Mo ni tegek. Tegek. Kau tegep. Tegek. Kusi dia na milangga. Mala guys dia. Unsa may ngan? Ikaw. Thank you yan. Happy birthday. Uli na mi be. Uli naman mi. Be. Uli naman mi. Bye-bye. Ato na lang na to ha. Muli na mi guys kay paadyon pa ko tos bay. Hapon na, muli na mi guys. Nagdako na ko bulanghoy dia. Bulanghoy kahari ah. Day, moto na mi. Nay, moto na mi nay. Uban man kuno sekarang is Jian, uban ka be? Ibilin si Inday. Ibilin ra ka? Na, ibilin ra kuno ka. Uban ka na mo yan? Ha? Uban ka na mo? Uban ko dyan na mo guys. Luwi lamon. Ubanon. Oh. Ito na mi. Nay. Hindi na mi. Day mo ito na mi day. Sunod na po. Mulaag na mi dani. Karoon pa man na rin mi nakalaag na day. Guys. Ito na mi guys. Kay hapon na. Bye-bye. Salamat sa inyong kuhaan ka rin. Baik ako bulang ko yung saging niya. Unahan mo na mo ha. Una mi Enzo. Nay. Una mi. Bye. Mula ako naman nilang sunod. Day. Sa mi day. Bye-bye be. Sunod na laman uban ha. Yan. Uy. Sunod na uban. Sunod na ka uban. Kisa tita bi. Hoy kabaw. Haniram ni buto na magsang balon. Bye-bye yan. Bye-bye. Uli na mi guys. Bye-bye yan. Bye-bye. Amping ka no. Bye-bye. Salamat.